guys, mayong untok kay tanan, mga unta. Paniud to, ginamos. Paniud to ba na ko ron? Ginamos. O niya iparis sa kanon. Diyan ko karoon sa kumpanya Balay sa may barangay Basak sa Nicolas, Dakbay sa Sugbo. Nagdala ko sa TV, akong gamit na adri, no? Mani akong gamay nga balay. Nga akong kwarto. Mo diri mga kuan. Akong shield, no? Panahon sa dunay kuan, realidad. Mani akong kwarto mga higala. Ulan kayo sa gawas. Oh. It is raining, pasilan. Bago lang ko naligo, with 19 seconds sa pagligo. Mga higala. Oy, ay kalimutan sa ko YouTube, Benji Talisik, YouTube. Nago, mga balita, nagpungasig na balita kadunay. Nga ko ihatag ninyo. Salamat, may hapon.